ini. Naguto ko minudo. Ako makabidus bi ko gani ha. Kay kuan may nag-sounds. Naguto na ko. Nakaluto na ko biko nga bayulit. Ako minudo. Sunod magpansit na po ko. Sunod ang hinalang. Ang mga igsoon dito kay mamalulubot ko po yung patay. Manang hindi mawani ko Garcia. Kay buto ko lang sa Lingkia. Sa katulad Lingkia, karon ko nakanganhi. It's si Kia karon. Karon ko nakaluto lang sa pag-birthday. Ang sunod ni pansit. Sunod, hinalang. Hindi naman po ito. May fried chicken. Hindi ako mabudo sa mga niluto ka namin dyan. Ang mga igsoon dito kay mamalulubot ko po yung patay. Manang hindi mawani ko Garcia. Kay buto ko lang sa Lingkia. Sa katulad Lingkia, karon ko nakanganhi. It's si Kia karon. Karon ko nakaluto lang sa pag-birthday. Ang sunod ni pansit. Sunod, hinalang. Hindi naman po ito. May fried chicken. Hindi ako mabudo sa mga niluto ka namin dyan. So, kaya pilihan na ako mataron. Mga pansit. Ano yung bahay? So, kaya pilihan na ako mataron. Nang patahe kay luto, nasayan, pansit, biko, ang niluto yung siya. Kaya nga lang, sauce sa spaghetti. Last na yung luto. Spaghetti sauce. A few. Magtusok ni Juan, Kia. Happy birthday, be. Sino? Happy birthday, Kia. Si Kia na di kadangan sa among amahan. Okay, tagsok. Oh, birthday. Karaghan na mo. Si Kia rin natungnan. Si tatay karon 76. Si Kia, 8. Kumansa ka anong saging Kia ha? Nakumansa ka ba na? Walang gani ha. Pag humanamos man niya hita, nalanghid ko Uy, nila. hindi na ka mo. Pastilan. Ako. Ayaw na kay mga maot na. Pag humanog man niya hita, gani ha. Nalanghid ko. Kaya, lagi pa ka na sura ni Saging. gani ha. Ako taga Cebu. Surprise mo po nga. Was sila kay Bog na taga Cebu mo nang ganang buntag. Mo man to nang nakita sa video nga kuan. Ito ko lang tupok. Surprise si Tatay sa katong mga kanta-kanta na mga kinaraan sa Purame Japon po. Salamat din Purame na nakaingat po. Kaya po. Kay kumasbalo. Taga Cebu gapon kay gapon ang tulang abot. Si DJ ning hilak kay gapon ako sa kami ng tatay wa man kami ganiya panhilak. Hilak sa tatay. Surprise nila sa tatay. Natukap pag di kami busukad. Kung kami mga budget, kung naman kita kabuok. Kuhay mga laki, ada isa kalaki na mo. Ronaldo na. Kaya ba matusok day? Ang matusok kaya ba kung pabalagbas bali? Matabang lagi ato. Nasa. Nay, dapat maganaani po. Dapat ana. Huli ka.
kaya mahilo ning lamis. Sige, may nagtusok na ko. Si ma, paano yung magkuhan pa doon? Sila ka mas malo lagi do ha. Mahilo na ning lamis kaya ang picture na kaya ang hanggang. Ito na lang yung ko sa picture. Gabi ang muling hotdog pa kuhan. Ito. Dagduha ka marshmallow na gidaghan man ang marshmallow. Lalos dali pod. Di ana dito pa din ang duha. Tabang kong tusok Ano yung susun ka ba? Lagi masaan ni. Lagot maghimasa. Pwede pa maghimasa mo. Kaya mahilo ning lamis. Sige, may nagtusok na ko. Si ma, paano yung magkuhan pa doon? Sila ka mas malo lagi do ha. Mahilo na ning lamis kaya ang picture na kaya ang hanggang. Ito na lang yung ko sa picture. Gabi ang muling hotdog pa kuhan. Ito. Dagduha ka marshmallow na gidaghan man ang marshmallow. Lalos dali pod. Di ana dito pa din ang duha. Tabang kong tusok Ano yung susun ka ba? Lagi masaan ni. Lagot maghimasa. Pwede pa maghimasa mo. Classmate be? Sadla. Mas stress be mga nila classmate. Di ba? Oh, inga na palang ay birthday na noon. Cake, inga na. Siya yan na. Naibalon ka nang naibalon. Siya yan ba ni? Naibalon ka nang Ano nga ya? Tagal nila na. Ari mo ha, ang bata. Binibisita siya. Singa siyang bisita kyang. Naka-gift kyang? Alsin ko lang na lang siya nga. Saan na-gift mo mo? ako cake, inga na. Ano si Grace ng bataas? Tagal nila na sila? Mara, ano si Aya ani? Mari si Aya, wala lagi si Jaka tuto. Tadas ko an. Sa ilagiro. So ayun. Mari ako ko an. Ginani pong kaya kitang bisita nga mag-pink kong kanina. Ano Kaya, Diba kanin sa? kaya. Oh, Muna ginani mong bisita nga pink ang isuot. ha? Mungginan sila nga pink isuot. Ha? Pupangginan. Pupangginan. Uy, ayun na na. Pero bisita na, kailangan hanggang bisita ng classmate. Golden day wire. Pila ka classmate mo ulit yang? Ora man ni sila duha kay si Kay, Alexa kay Adjo malagbay. ang dami ng bayday. Buwas ko sa isod. Dito ba sa Alam ng bay? ano gadi ka Dylan, ano mo hapit sa art ato? Mo ko ini. Silingan na ni mo? Angelina. Sige mo lang may na. Silingan ni Maya? Kali nga sa, nag-brace. Kapilo ni mo, day? Si Kia. Mika. Pulido. Micaela si Santoral. Ikaw, day? Angelina G. Ile. Ilan sa mga pido na? Wala. Burato, agis pa. Kia, meron ko Intang dari. Nice. Yes, ini kadi ah. Nay. Yung awan na yung gikain. Dia ilang dua tan ako dari. Selfie tahoy. Urut na man ah. Selfie ta. A few. Mau tuh. Di lagi okay ra. Ya lagi na. Kena. Yung litsuti kan day ligid. Ligid mo dangkan. Bangili, day. Ina bito na kay. Mambakan sana. Ano ang luto? Nay, do ka sa ko. Dari Agapol, day.
mga pol. Ako lang pad. Yang ikaw kay Litson. Ngam lagi. Luto tadaan dapit. Adi Di ba ilo? tangag apol kay na. Mudagan lagi kuno to. Day. Mudagan kuno. Kaya usod kay agluto at turas likod mo may una kuan. Saan man? Una agluto. Ang plato ari. Wala isuon. Kaya ang mga kasi sa utari butang, maligid. Ha? Mangilig kuan day. Karton. Ay, sa ring luto ta ano? Ako ra. Nay, dadun sa tayo. Magagjangi nga di mag-aagi. Mubiyo man luto sa libot sudan. Namura. Picture mo lang. Dito ko kuno Litson. Nakuan. Natiko ko. Kuha kasi umpis. Ato ko bila ka na. Sibog sa nay. Ang kamera. Isang classmate. 1, 2, 3. Smile kiya. Kamang tinigib. Promi pa kali. Smile tinigib. Ikaw malari ma. Picture sa mga Smile tinigib. Isang mga classmate day. Yeah. Mga classmate nila. Ano kiya? Classmate. Ari mo dara dapat dahil nice. Ari panggibuk kong ratin. Classmate. Ni kiya. Si Aya. Kisa to. Batang kamay to ah. Asa ka si Tali Aya? Asa kong si Aya. Tapos sa kabata to ah. Asa ka si Aya? Atong batang kamay. Tali kita Aya. Tali ni ay. Si Tali. Kugo sa si Tali. Gumana kang bisita kyan? Ni Art Angeline. Wala lagi sila kuan. Itong mga kuya. Kansan. Pare. Ah, di babang bang. Kuya Kansan. Tapos kamera itong mamakaw. Sabi na na Sally. Okay na. Ay, nadilibog mo na kayo ito. Mabog na na ito. Wah, gabit ko niya ho ah. 1, 2, 3. Saka 1, 2, 3, smile. 1, 2, 3. Video niya nga ho ah. Kaya ito ng talong. Alas kuan pa man. Mas patumigya pa. Hala ka na pupunta ang buhok ni Tali. Wow, na yung mga takgob daw. Ako ka na naman. Ako di magkita nagpaklay. Agnudo. Takgob. Pinalang. Na maglawes lunglong dan eh. Wa may nganas ila. Ako'y pansit. Iyarin sa natakbo to. Tay, kuha sa ring luto, are. Asa may bitang? Hala, ra diha. Kaya di lagi mahunawan, are. Ito naman. Tiot. Ano mo nang hunaw? Dara ganas ubo dali aman mo na. Kali dai kita. Asa man dud awan nang tabu. Uy, ginuo ko giganahan. Aglangaw sa puto. Puto cheese. Kalibik. Uligi. Dos bay nilang kuan. Yung Asa na mas kuan, Rachel? Tapos siya kuhan ka. si mag kuan day maglidog pangadto day. Hmm? Si maguna. Di maguna. Ngaw, samot da. Sa electric pan day. Kantara na electric pan. Nagilangaw. Ngunit mahangin na. Sa naging gibit-bit da are sa man re. Saan may tungtong? Ha? Kana? Tungtong. Ha man si Sate.
Alin, pe? Come inside. Dali kay. Dali kay ikaw ay giuwat na mo. Kia. Ano mag-pray na sila na. Pray kay. Gusto ko na yan. Samahan sa alam sa langit ng amahan, kaya kami karon nagkatulong hindi pa noon. Aron ang alang sa katuyuan, sa verse ni Nikia, ika-8 birthday. Daganay kami kanimo tungkol sa mga grasya nga mong yata. Nung yata ka na mo, pinagin sa Kristo ang mga Ginoo. Amen. Ang alam mo, nakasalamat ko dahil umabot ka lang. Inisayot amin sa langit. Tanang sa pagkaluan ito kung baka lagi sa pasamasang kasalaman ng kasalasang Magyumaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang ginawa na kanin, mulahan ka sa babae ka na. Bulan mo sa pangkungat ng si Jesus. Santa Maria ng sa Diyos, ibang pamukang sala ka ng salas ng kamatayan. Maya samahan sa alag sa Espiritu Santo. Maya sa sindihan sa siya ako sa mga pagkakas. Sa ngalan samahan sa alag sa Espiritu Santo. Video sa Kwenta sa ta! Ato sa kamay dali. Kuha sa ta. Mag-candle pa. Low. Sige ah. Sa kuno yung kaya? Dalan mo ka to. Nainangin, day. Okay na ma. Kanta. Hawas aja. Hawas aja. Ikaw na, doy. Saliga. Birthday. Ikaw nasa kuno kani ho. Ito may hangin lagi. Ayaw sana kayo. Awa na doy. Tingnan ni kaya? Babali siguro na din po. Wala uy mo na. Di mo sige dito mamagus karera. Bikan tayo. Yan ang highway. Pwede magputinga po. O kandila ini gimana nih ha? Lupa kandila. Kanta pa. Dali dali. Happy birthday. Wish happy wish. Yay! Plato. Sige, plato din. Mga plato. Ayun. Di ako rin dito. Plato ano? Lara, basta tabang doy. Tabang. Day. Basta dito plato. Nagtanaw sana nakatungin ko yun nila. Bugay na bugnawan siguro niya. Ari ya boss. Atos sinemento pa ito. Day. Madam. Lain siya, nung mamanisig ka man. Jiran, Jiran. Jiran. Jiran.
Lagi. Balik ko ni ulit, din naman paangaw na akin, gabi na. Ito yung sakto na to. Pamuli ah. Motoran eh. Kamulisa lagi. Ha, malisa. Tuwan yung balik na. Ano ba yung uling nato dito? Yung duaw laman sa nila na nila Luloy. Ay dyan pa anak ni Luloy. Ah. Yang palitang motor, pagkamot ito. Palitag motor ni Lisa si Bululoy. Kin. Kaya na ini. Panay nas Bululoy. Ah, lagi. Ni ato kami mabini pagkabuntag sa Diyo, ang ato baybayon. Kay, sa mitos may ba Ito, yun? yung mga ligo. Ah, nangaligo mo. Bao naman sila spiri siguro na uli. Sige, Piri, papinyong. saan sa kamot? Pag ko kakon pagkakita ko sa pusog hapon, murag paduong, pasuro sila manguli, murag nalagi sila. Pista alis siya, ini kakuan ba dyan, nabazag ka ng digding, mga sakop. Paring bunig, ini muli. Tsaka na. Manguli lagi sila tanan ko nung anak ni ng digding katong tas guwampod. Si tata, kasi tita. O nagla, pero mabalik lagi kung tagaguwam. Yuli na rin kasi? Wah, kaya itong diri. Hindi mo tunggoy. Alas 5 media pa sila mugikan kay na ko sila mapabwag sila ima. Na ni ko di sila git ko mga sing ang ngit parang Hamay mo nga po. kay man mo kuno sa alas 9. Sina. Atong kusina. Ngit trabaho to Herlin. Ito na nga sa kusina. Ning kuan pa, ning graduate sila. 29. Po, kita po kung post to Herlin, ano kus? Wala na po. Hindo. 30 to 29, may pag-graduate. May lito na nakitaan po. Ano bata ko man mo? Ano na, ngit-ngit, kaya kitaan. Dera di sabi di Dera be sa Bebe. Dera be Buwang naman ay suminan kuan. Abi ate ikaw. Ano na, di nakita lagi. Pagkatuig. Na. Aga-abot para may isuy na. Dera. Dera. Hello. Natang-tang Pwede man. ba kumamusil, meron ako. Biyang lanit. Ha? Wait sa wait. Wait. Na.